Ginagdi ko pahiram mo kaguran. Pili ko mo kaguran. Pahiram na ko ng kaguran, pero she. Pwede uli lang yung paghuman. Asa kaya ako magkagod karon ha? Para makabiko na ko ba? Ay, tuara manggahan. Landong kayo. Sayo na ko ni masugdan. Sayo po na ko ni mahuman. Asa mo to si pare karon ha? Magbikon ta ko ba? Pero wala ko'y kaguran. Kuya, wapod ani niya magkagod. Uy, sa ilang jud sa manggahan. Ay. Tuara sa manggahan. Lami jud kaning mag negosyo tagbiko. Karon ka nagkagod-kagod kaya manghiram ko bi. Kay ang income dako kayo. Pre. Unsa mo kaniya? Sa nagunsa ka dra, klaro anang nagkagod ko. Kay maghimo og biko ron. Ikaw nagunsa man ka diri nga dala makaglubi. Mapod lagi magbiko pud unta ko ba? Nagunsa ka? Magbiko pud. Sundog-sundog mga sa akong negosyo. Kamo ba akong mga salingan ako diri nandog na mo tanan sa kuha. Paglahi mo ginyuhoy magsuman day mo. Sige na good pre. Murang pagdili silingan hindi ka pahiram kaguran. Sa ingon nimo? Ikaw pahiram kaguran. Binastos man na inyo ha pre. Kamo bitoy pahiram og tarong og kaguran iuli pa ninyo pagkasunod pa bulan. Kasi ganahan magpahiram na. Bisan pag silingan ta pero inyong gibuhat sobra na. Ha? Sobra na. Pahawa diri pre basig ma. Luba pa ta kahawa diri. Karon mo bitaw ni pre. Dito ka panghiram mo ilang aling marasing pikas kanto pagbaktas dito. Ayaw sa kuha. Layo at. Ihay tag negosyo. Pero munta ka maghimo pug imong sariling biko. Wala ka dira. Sa unahan na lang pre, sa unahan. Sige. Pre sa unahan ako. Lagi. Kaoy. Kainit nagulo tawanan. Grabe po ni ka-strict si pare eh. Mura biya gwapo niyang kaguran. Luwed biya kayo murag miyo. Samo kani mga silingan sig panghiram og kaguran dili baya manguli. Di na jud ko pahiram utro sa inyo ha, tanawa. Sa muka oy. Gagi ko pahiram samok lagi. Ginagdi ko pahiram og kaguran. Pili ko mo kaguran. Ay, sit. Nang kaguran? Bag-o ra ka dere? Oh. Ay, by the way, my name is Marky Day, Marky. Cheryl. Marky, ako'y tagian ning kaguran. Pili mo hiram? Sure, why not? Unsaon din mo day? Magunsa ka? Magama ko biko. Biko? Pangunsa nimo? Pang negosyo na ko. Negosyo? Ay, walay problema sa kuha kay silingan man ta. Kaya someday lang magtinabangay, di ba? Silingan ra. Ipahiram na ko ning kaguran, pero she. Wow! Hayop ka talaga! Pwede uli lang yung paghuman. Na! Sige, kuha. Kana pagid si Sarah gipahiram na marama kay na. Mas priority na ko ang paghimo ni Mugbiko kaysa sa kuha. Salamat. Sige. Tika may walupa, uy. Sige, hotda lang sa nagkaon dra. Total wala pa mo koy manegosyohan. Ikuha pa man akong kaguran. Cheryl, asa naman ka siya? Ayaw pa ka nang magkagod? Ningon nung taka para tabangan ta ka. Hawag ko mukagod ba? Wow. Cheryl, she. Thank you na sa pagpahala mo kaguran Ay, sa ako. no worries. Anak biya ko sa imo ha, nga silingan ra ta kay sila ay magtinabangay, di ba kitara? Ay, saan ni? Biko, para sa imuha. Ay, na nag-aksaya ba jud kag oras ba nga magdala sa kuha og biko? Ka. Okay ra gali no busog pa gani ko. Wait. Pero thank you ani ha, thank you kay ani ha. No worries, pala po niyo sa imo. Para makatilaw ka sa akong negosyo. Grabe, butan na ni mo si. Uy, wa jud ko ikadalit lain na ni sa imo ha ba? Thank you sa kaguran ha. Thank you, she. Bye. Di walupa jud ato niya, uy. Grabe, lami na kayo pagkakagod. Lami pa kayong naghatod. Tilawan ako ng biko.
Last bite and it will be all right. Bilang niya kay sabi kong Cheryl. Uy! Marky, Marky. She. Oh, taman. Sila sa ako ang bikuman. Grabe, sakto sa lubi. Lami kayo. Lami kay no. Lami gani kayo. Nanay pa to Marky. Kanang, pwede ko maningil mo. Unsay ingon nimo? Maningil. Maning, para asa? Bayad anang biko. Si ba? Oh no! Di nilibre. Wala na libre ang panahon na. Di pa yan biya tagaguran. Kani, pero wala man libre ang panahon na. Negosyo baya na. Binuang. Ako minaskam hinunan ning style. Ya pila man ning biko nimo? Tag 400 na. Kay ikaw man, i-discount lang ako ng 300. 300? Oh. Biko sa bukid? Grabe ka dollar. Unsa man nga klase nga style siya oy? Saon ta man na, mo man presyo na ko. Oh, daro, 300 na, 300. Last money na nako na. Sure lagi ng 300 eh. Ipa, Cheryl, ipa. Basta ka 300 na. Lamat. Lamat. Ay, nagbalik ka, bantay. Mahirap magkaguran sa ko, ah. Yatay.